Hello guys, dada Miss Lexis sa likod kay maghinlo ko. Karang hinluan guys dia. Rong kuan pod ni. Kana dani ko nung magjuta nga natambok na diha. Hinluan na ho. Ako dia. Uy, init ka man dahil, be. Yakas landong, be. Basta po? Ikaw, gasa ka. Sana po nga ng kuan, be. Harang sundang, kawa mo ko. Yeah. Kaya bang dawos bagyang kayo. Aduh, bunuh-bunuh dia. Bunga pa din na. Lamdag ba? Tablet na. Kung kuha na sagbot be, kung kasok ba yun na kaya na. Abi be, nga na ba? Sige. Abi, nga na ba? Sapo ka ng gugubat eh. Anak na. Yung pandalo. Mana ni ma? Nakita. Ya. Hotel rest. Ito rin sagot ang kuha. Mga gitakok. Gamay. Kitan gamay. Ipaatras. Hala, isbog. At kanak mo siya kung i-adjust, mo siya kung i-isbog.
Hey. Kitaan di ay. Laki man eh. Oo ni. Hindi mo nga. Laki. Laki nga kapanas. Kuan. Wala, bunit. Kutuo. Kahoy. Ato sa sipon. Uy, bantay signihas. Ara kang sundang. Ara. Gisi mag-gloves. Init pa man din sa buwan. Alas 3 na.
Tara guys, sinlo na. Kamay na may kawang hawa be, dari. Undang na ko kay magtuwa pa ko sa iring ug manok diya. Tagtaod mamubo. Kare ug kuan na ning dubduban. Hindi nga nagduta na. Ang sarili na. Daghan ang kalabo dari guys. Oh. Ma, Huh. ang sarili na. Tambot bagjuta kare na may hinluon na pod. May migas na ni. Ay. Mag-alas 4 naman. Magtuwa pa ko sa manok ug iring. Da guys, nagtiwas mig hinlo ulit sila sa likod. Diya na may mga sagbot sa katong mga siniligan na tusod. Na panggibubo dari. Napagali na ipon na agpakpak sa sabon. Tabi. Dapom sa ibabaw pa mahuman diyo. Labong-labong pa. Naghan bayabos. Pa may bunga. Tiwas ako guna. Yan sa mali kong mambo. Naingan raman nga motoros Manila. Uy, sirag baso. Huwag klase, ningan. Mamingag magkinsa sa Manila. Magkana dig baso dali ba? Ano man ni gapo na gid. Pila ka oras ba? Init pa man gihapon. Alas 2 makanagkuan. Alas 2 pa ba? Isa dura din halin. Sabi naman. Apoy pa di. Paglingkod.